Muadto ka sa imong iyan? Oh, ma. Nisaad mo to si Tia ngayon, ni-graduate ako sa high school. Siya mo mapatiwas na akong eskwela sa college. Nala, sige. Pag-amping dito, ha? Kanas ka man mo gikan? Domingo, ma. Maabot tingali ko sa ilang tiya. Gabi inagyud. Che! Che! Uy! Di ka na sa iro din uy. Asa ka dito ang tiya nga paya? Che! Hoy! Tumugin mga ilo, ama! Ama! Mayong gabi Hey! Ngayong gabi, ano sa'yo nato ni mo? Kuan, asa ka dito ang bahay nilang Flora? Flora, katong night tindahan? Oo. Okay. Kanay, unahan pa kamay. Ikaw upat nga bahay gikan din eh. Mga ilaha. Okay. Salamat. Unsa day ka ni Kwande? Ni Flora? Pag umangkon ko. Sige ha, salamat. Maayong pag-abot, Paula. Salamat, tiya. Sige na. Ipahimutang na ng mga gamit ni mo, aron. Makakaon ka na. Sige, tiya. Salamat. Paula, sukad karon kay ako na may mapaeskwela nimo. Ang ako rin yung hangyo nimo nga kung wa kay klase, ikaw mo ay mabantay sa tindahan, ha? Sige, tiya. Huwag na yung problema. Okay, good kaayo. Unya, kanus ka man magpa-enroll? May gani kayo man ako pa-enroll. Dako, hindi ay kanilang eskwelahan din niyo, uy. Ikaw? Oh, Uy, ikaw? Di ba ikaw to? yes. Silingan si mong iyan. Ay, silingan na sa diayta. So, adto ba day ka puyo di ay? Oh, kay samta mag-eskwela ko, akong iyaan man mo ay mapa-eskwela na ko sa college. Hangtod yung makagraduate ko. May noon. Ako di si Ido. Ikaw? Paula. Okay ra nga magigigalan nimo? Okay naman. Paula, naaman ko rin nakakita ninyong Edo nga nagkuyog. Unsa man, uyab mo? Dili tiya, uy. Amigo rami. Aw, lagi. Ako lang gisiguro, kay dili ko gusto nga basig maulang unya na hinungdan nga dili ka makahuman sa imong pagtuon. Di gud na mahitabo tiya. Siguro alang gyud ha. Kay kung mahibaw-an ganin akong nag-uyab-uyab ka na, papaulion gyud ikagbalik sa inyo. Tiya. Hi! Hello. Ay, ganahan ka sa pagkakaili sa imong hair. Ay, nice ka ayo. Bagay kayo sa imong show nga face. Thank you. Kaday si Janelle. Janelle. Ay, ikaw. Paula. Paano to ha, Paula? Oh, sige pa. Nga na kong dili. Ay, Paula, kanang mas gawas mo. Gwapo no. Ha? Kinsa pa? Ay, kanang makita sa bintana din sa ating classroom mo. Si Edo mo. Kilala ka adlaw. Ay, makabantay niyo ko na niya nga magsigan ni. Marang ay, pagaliliwan. Oh, natingan na yung nino. Ha? Ano nga? Ano sa mga magpaulit na ka dito? Oh, Yads. Di ko pwede madugay kulit-kulit. Ay, sige. Sige. Edo? Ay, hala! Siya ito kanina ka itong gwapo! Kaya di mo? OMG! Ako yun na! Kuya mo! Ha? Dili, uy. Recorded by X Thunder Gaming. So, ano sa nagay mo? Silingan rami. Ay, silingan. Si Edo di Ayday. Edo si Janelle, akong amiga. Hi! Nice meeting you, Junel. Nice meeting you, son. Abing gabi akong amigo, ha? Sure, ang pingang ginawa ko siya. Ilabi na, gatagan ko niya og chance. Edo.
Dinilang tingali ka kutob. Kay dinilang sa dapit ang inyong bahay. Naabot na lang ta. Hilom lagi kay ka. Nga na di ay. Doon pa hinahimong sayop, ha? Nakabantay mo kung mo ganina, God. Itong gipamuntahan na kang Junil ba kung uya ba ta? Dako kay kag baliban. Murabag, wag yung chance nga magkita. Edo, Lisod ba ka makagusto sa sama nako? dili man sa ingon ana Edo. Sa pagkakaroon ko, di pa lang yun pwede na ako mag-uyab-uyab. Kaya akong iyaan, mora pinaggasto na ako. Ug muna akong gisaad niya nga, di sa ako mag-uyab-uyab. Hangtod ka makahuman ka sa akong pagtuon. Oh, kung mauna, taguon na lang nato. Ha? Tempa sa... Nanguyab ka na ako? Di ba day pwede? Edo, Paula, please. Atagin ko chance. Isada ko nimo. Di lagi ka pasakitan. Edo. So, uyab na mo? Oh, Anya, sama ni mo nga. Bawal magkaho. nagkasabot pa nga itago lang namo. Paula. Please, salig na ako. Ha? Edo. Mahal di ka, Paula. Ug barugan di ka. Pananglit man magbunga rin gibuhat na tunto. Nanawag na ako ang imong maestra. Hagbong kuno kas duha nimo ka subject. Wa ka naman kuno'y sudsod. Tiya, Sultihira kung kus tinuod. Naa na kay uyab. Ako no, nakabantay ba ako nga murag lahi na imong lihok karon? tiya, ko... Paula? Mabdos ka? Unsa tiya? Karon kay nisupak man ka sa kong balaod nimo. Dili na ko gusto nga anhi pakapuyo na ako. Kinahanglan nga mo pauli ka na sa inyo. Sorry, tiya. Ako lang di gianog na sa imong kaugmaon, Paula. Nagpada ka gyud. Tiya. Ayaw paguli. Di ba gisulti antam ka? Nga barugan di ka. Pananglit magbunga man ang nahitabo na itong duha. Pero, Kung kinahanglan nga muundang ko sa akong pagtuon, aron suportahan ti ka, ako ginabuhaton. Edo. Kanugon sa inyong kaugmaon. Pila naman lang unta katuig pero huwagin mo kahuwat. Pasensya na pa. Pero dali para sa kupara ni mo Ido. Kaya iwa ka gid mo talaw. Kasagaran do ba sa mga batan-on doon. Bulikay na yun sa ilang obligasyon. Human makapalami. Salamat pa. Ani na lang. Mintras nga wa ka pa magkakitag trabaho, kung sa may kinahanglanon ninyo, kami lang unas mama ni mo ang muabaga kay total. Apo mo sa dunya na namo pon. Tinood ka pa? Anak ka na mo, siyempre. Kabangan ka na mo. Salamat kayo pa. Salamat yun. O ikaw, Paula, ayaw kauwaw na mo, ha? Karoon kay na naman mo'y umabot nga anak. Mao'y gusto na mong makita ninyo nga maningkamot mo. Oo, Tito. Salamat kaayo.
Sa unsa man day? Nga sa'yo kita nagkapos sa usa-usa. Tingali, kung wa ko mamaplos og sa'yo, doon na tingali tayo nindot ka trabaho karon. Abi ni mo day no, para nako. Pati kay nang magmahay ta sa kabutang nga gusto nato. Tinuod, sayop nga nagpatintal ta adto higayuna kay nag-eskwela pa man ta. Pero atong panahon na, katong buhata, kagustuhan to natong duha nga may tabo to. Wa may angay kamahayan. Ang angay nga makatunta. Kung wa man ta makahuman sa tupagtuon tungod kay namabdos ka, di paningkamutan nato puhon nga ang atong mga anak mo'y makahuman gyud sa ilang pagtuon. O di ba? Hinuon sad. Salamat kay dong ha. Salamat sa unsa. Kay wag ko nimo pasagti. Ingon man ang atong baby. Mahal kay ta mo. Og buhaton ginako ang tanan dahi para ninyo. When the rain is blowing in your face and the whole world is, how could I feel you? Makaingon mi kong swerte kay kong Edo. Og dako ko pasalamat sa Ginoo nga si Edo mo iyang gihatag nako. Karon minyo na mi og naay tulo ka anak. Dili na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mangigalan kaagi ni Paula nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kita ngayo awit nga nagalahan make you feel my love. I know you haven't made up my mind up yet, but I will never do wrong. Anong kaagi gibahatan o diwa sa radyo ni Jan